Mabuhay Pilipinas. Nami din hikaron. Okay. Wala ko'y work, so nami din higisuroy-suroy. Exercise. Palayo sa mga tao. Likay sa infection. O likay nga pasin. Kita'y makatakot bitaw. This is an outdoor area nga gi-established sa government. Ano nindutin nga ang government mag-prepare permi mi dinhi karon wala lay kahoy kana para sa kanang nay mag-barbecue. Dito ang barbecue hanan kada siya space unya kana outdoor CR murag sa tuwa ba sa Pilipinas kalibangan pero walay tubig, so you have to use tissue. Pero normally naadyo na sila tissue diha unya gisod na siya og o sa tawag na dakong balde tank kanang para ma-dispose na siya. Naalang na siya like chemical nga ibutang para dili kayo manimahong. Kay bawal dinhi maghimog kanang CR nga direct the land. Kay dili na sila gusto nga contaminize ang tubig. Mo na nga sila dinhi safe. Limpyo kay tubig dinhi. Lami kayo ang taste kaysa mineral water sa Pinas. Although naa sila gibutang nga chlorine, pero dili as much nga para sa Pilipinas. Among tubig imnon diri is direct sa faucet. Yes, barbecue place here. Gani lake na ni siya, frozen lake. Pero karon murag dili siya ana kapag ang ice dili siya safe para mag-walking kay natabunan sa bag-o nga snow. So it's danger. Pero kani dinhi nga naa diha nga akong partner kuha ni siya kanang swimming area kaning naandi siya kahoy ni siya kahoy nagilatad ka na ba mo puy silta siya be ang ko si Pakso tubig na iyang gitungtungang galoks-lukso. Please ko si baralista tayo mika muta ala ni turha kani sa summertime daghan kani din hipon mag outdoor. Mostly people mag-walking. Number 1, walking or running. Nana sila sports din hinga. Kana bitang dili amazing race. Pero ana sila mag-running sa kakahuyan. Nana sila pangitaon nga mga murag. Unsay taram na niya. Basta kini is gitawag ni ang pit kayarvi. Ay ko ni. Kaitalampi. Kaitalampi. Sorry, it's not pit kayarvi. It's kaitalampi. Padong dito na ang barbecue hanan dinhi mi mag-swimming lamang tubig ito mang tinaw ang tubig pero kay lake man siya so ang tubig iktan-on sa ilaw muro mahadlok ka kay ngit-ngit pero very clear water limpyo kay bawal mangihi dinhi pero ang langga mo ang iro mangihi jud mangiti pero ang tao bawal pud sila kana diha kanang naay for kanang SOS naay purag ligid o sa term na ako ba sa English mo na siya ilisanan mag-ilis kag swimsuit sa nimo ang uban din without clothes naked mga ligo dili pa sa ila walay madis man naanak na sila maghubo kay wala may tao ang tan-aw nya di ba mo kakatawa ang maghubo dili man sila particular sa imong body dili sila particular kung magunsa ka. They don't care. They care about themselves, not to others kung sa igisuot. Muna nindot nila diri sa Pilipinas, well, you know, that's different story. We are particular on look. Pero dinhi mo na akong ganahan. Balag kagiron ka, okay ra na nila. Who cares? Pero hinuon na kay problema sa imong skin nga murag maka contaminate sa tubig. Well, see a doctor.
Mo na siya. See? You can hear the sound of the air. Kanang nasa forest. Mingaw, nitit kay katog. Ganahan kong italak banig. Namas kay banig pang winter. Kanang musud ka ba init nga. Si bag. For outdoor. Kinanglan kakibaw ka sa survival. Dili kay mo anhi ka dinhi wala ka idea how to survive because it's not safe. It's not safe. Wala henoy beer pero we don't know. It's not 100% wala beer kay ang mga beer mo travel na sila during winter kay naka-ice man ang mga lake so they can afford to travel. And from Russia to Finland, from Finland to Sweden, Norway, like that. Transport transfer sila sa neighboring country. Ang mga ang sa tawagan niya, elves, winter animals. Mingaw kayo, no? Mingaw siya. Para nako, lindot siya. It's where you can meditate, talk to God. And this is a place where you can really express your feelings towards God, talk to God, say thank you, ask forgiveness, ask for help and guidance in times of troubles. You can ask everything what you desire. God will answer that. God is everything. In the name of Jesus, you can express because in Him everything is in His name. Healing, blessings, provision, guidance, helper, salvation, eternal life, conviction, everything. It's a perfect name, Jesus. So don't forget to say that every day. Jesus. Kay karong panahon na daghan na ang mga warnings and signs and warnings. Yes, it's true. Kay lagi mo ng pulong sa Ginoo ang pagbalik kang Jesus sama sa usa ka kawatan nga walay si bisag kinsang nasayod unsang adlaw unsang orasa. So kinahanglan mag-andam ta kay sama sa usa ka kawatan ang pagbalik sa Ginoo. Kinahanglan dili ta matug, dili na literal nga matug kay kapoy, but ang atong spirit, our soul should be active, aware of what's going on in the world. Unya magmalipayon ta nga mga pobrita pagsulay kay kini nga itong mga pagsulay, it's very useful sa times of tribulation, times of difficulties. Kaya naanad tang way kaon, naanad tang kaugsagbot. Dili ta dali mapanik. Ang dali mapanik kanang wala maanad sa kalisod. Magpanik sila kay wa sila kasuway. Pero kita anad ta in our whole life that we are suffering. We have so much troubles. We have so much challenges every day nga ang atong luha grabe usahay makaingon ta nga grabe na, but at the end, in the end time suklian na sa Ginoo. So you have to trust on Him alone, and hopefully you will like it. Who believes in God? Hello, what's up there? How's your life? Spiritual life. We have spiritual life. It's more stronger nowadays. So always remember in Ephesians 6:10, mao na yung verse nga atong saligan nung karong panahon na nga ang maabot hapit na kana bang kapadunga murag paspas ang panahon. Hope you like. This is beautiful. So I'm praying for all of you blessings and guidance, protection and healing. Yeah, if you're some
pray your concern, I can help you to pray. Just believe. My favorite verse in the Bible is Mark 11:24. Believe what you have